Dinha sa kahilom nato mahinuduman si Kristo naa di dinhi, naa di ay nako. Kay Kristiyano man ko. Lawas, no? Kabahin man ko sa lawas ni Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kini si Father Hezron Jud Cartagena, ug karon mamati kita sa pulong sa Dios. Atong gisugdan natong pagpamalandong sa pulong sa Dios gahapon, naghisgot kita nga karong simanaha, magsunod kita sa Ebanghelyo ni San Juan sa kapitulo 15 ug 16 nga mao ang iyang farewell discourse, no? Ang pagpanamilit ni Kristo. Pagpangandam kini sa kasaulugan karong umaabot Domingo nga mao ang pagsaka ni Kristo sa langit. So angay lang gyud, no? Haom kayo siya ba nga murag mubiya naman si Kristo iyang physical body sa kalibutan, no? Nanamilit siya, nasigibilin nga mga pagtulunan sa iyang mga apostoles. Karon sa Ebanghelyo karong adlaw, atong mabasa kining mga pulong ni Kristo. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Makaingon ta nga suod kay si Kristo sa iyang mga apostoles, no? Mga higala sila. Nya normal lang gyud nga kung mobiya atong higala, maguol gyud ta. Labi na kay sa atong pagpamalandong gahapon, niingon gudaan si Kristo, no? Nga nay moabot nga mga pagsulay, mga kalisod. Nya moabot kini mga pagsulay, no? Kinahanglan mo gyud tag support, no? Sa atong mga higala, sa atong mga kauban. Nya karon nga mobiya na si Kristo, no? Nabalaka ug naguol sad sila. Pero nindot atong huna-hunaon, no? Ang si Kristo tuod musaka sa langit, no? Ang iyang lawas, iyang physical body musaka sa langit. Pero si Kristo usab sa kalibutan gatukod sad siya og lawas, no? Kining simbahan kung pa ni San Pablo sa iyang mga sinulat, no? Ang simbahan maoy lawas ni Kristo, the mystical body of Christ. Musaka man tuod ang physical body of Christ, pero mahibilin sa kalibutan ang mystical body of Christ, no? Mga kita, ang simbahan, mga membro, mga kabahin sa iyang lawas. Og kay ang lawas para mahimong buhi, kinahanglan mag-espiritu mo nang si Kristo iyang ipadala ang Espiritu Santo aron mabuhi kining iyang lawas nga mao ang simbahan. Mas makaayo kini ningon si Kristo kay katong panahon nga si Kristo naglakaw-lakaw pa, tanawa ra gud sa Ebanghelyo, di ba, magsunod-sunod ang mga katawhan niya. Kay limited man iyang presensya sa iyang physical body. Makaron nga ang simbahan naa sa tibuok kalibutan, ang presensya po ni Kristo naa sa tibuok kalibutan. Kung asa man ang Kristiyano, naa po si Kristo dinha. Gahapon naghisgot kita sa mga pagsulay, sa mga kalisod nga umaabot sa mga disipulo ni Kristo. Mo ning panahon nga usahay magpangita ta sa iyang presensya, no? Asa man ka Ginoo, asa man ka Kristo. Asa man siya, naa siya kung asa ang Kristiyano, kung asa ka. Panahon sa pagsulay ug kalisod, nindot kayo nga muhilom ta kadiyot, no? Aron maminaw, mamati, magampo. Dinha sa kahilom nato mahinuduman si Kristo naa di dinhi, naa di ay nako. Kay Kristiyano man ko. Lawas, no? Kabahin man ko sa lawas ni Kristo. Naa siya dinhi para muhatag na kukusog ug kaisog nga moatubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Hinawton ta kanunay ta mamati sa tingog ni Kristo dinha sa kahilom. Amen.